spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My soul gives Lord. glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My soul gives Lord. glory to the Lord, rejoicing in my saving God. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
makaigsunan alang kanatong mga Kristohanon ang tinubdan sa atong kalipay nining bag-ong tuig sa civil calendar mao ang ato ang kaamgo nga tungod sa iyang paghigugma kanato gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron pagluwas kanato. Kana maoy hinungdan sa atong kamaya. Ug taliwala nining kamaya atong gihinumduman ang tanan nato makaigsuonan nga labing nanginahanglan sa kaluoy ug kaayo sa Dios. Sila nga mga nagmasakiton, sila nga halayo sa ilahang tag sa kabanay, sila nga anaa sa nagkalaing-laing mga kalisdanan. Iyan po usab nato ang tanang nangamatay na, nga unta makatagamtam sila sa pahulay nga dayon. Ug alang sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Andamon ta ang atong kaugalingon sa pagsalmot nining pangilin ni Santa Maria, ang inahan sa Dios, pinaagi sa pag-angkon sa atong panginahanglan sa kaluoy ug pasaylo nga Dios non. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O Dios, kanunay magmapuslano nunta alang kanamo ang mga pangalian ni Maria Birhen o Ginahan. Kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinaagi ni Jesu-Kristo iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo, ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kung ilang ibungat ang ako ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios, o bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawo. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya. Kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa katarong. Imong agako ng mga nasud, dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran, magdayeg unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita
Isyanan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, ipadala sa Dios ang iyang anak. Minanhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong na ilalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, ipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon kundili anak na. Og tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Busa midali sila sa pag-adto ug hikaplagan nila si Maria ug si Jose ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria nining tanan, ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita, sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo ka adlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa gipanamkon ang bata. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Happy New Year!
Makiigsuunan, ang liturhiya sa pulong naghisgot mahitungod sa pangindahay sa tao nga matugob sa mga Dios nung panalangin. O kining maong aspiration natuman sa hamili nga paagi diha sa pagkatao sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Natugob ang katawhan sa panalangin kay pinaagi sa iyang pagkatao, kita nakalingkawa sa sala ug sa kamatayon ug kita nahimong mga sinagop nga anak sa Dios. Ug ang Dios miambit sa atong pagkatawhanon ug kita nga tao nakaambit sa kinabuhing Dios nun. Dili ba mga panalangin kana nga dili gayud mabayran kansang bili, dili gayud masukod. Natuman ang maong pangindahay. Ug busa nining bag-ong tuig, buot sa simbahan nga atong maampingan, nga atong mapuslan sa paagi nga mabungahon kining maong hamili nga mga panalangin. Ug busa, we are presented with a figure of Our Lady. Gusto sa simbahan nga atong tutukan ang mahal nga Birhen Maria kay pinaagi sa ato ang pagtan-aw sa iyang panagingnan. We will be given the wisdom to cherish and make the most of God's heavenly blessings. Una, taliwala sa mga tulokibon kaayo ug talagsaon nga mga panghitabo, wala magpatuyang si Maria. Wala siya magpalabi sa iyang gibati. Matud pa sa Ebanghelyo, unsa gihimo sa mahal nga Birhen, she treasured all these things in her heart and pondered on them. Na malandong siya, mihilom siya, nagampo siya. Mao bitaw ang gaan yung killjoy ang mga Katoliko o mga Kristiyano nga nagtinarong sa ilang pagkasumusunod ni Kristo inig New Year, kay maglikay tag saba-saba, inig sugat kinatos bagong tuig, ang gusto na to, gaampo ta, hilom pasalamat. Mingon gyud umang pagka-killjoy gini mga Kristiyanos, pabuto ta oy. Siya gita. Bulhot gyud mas ginawas turutot. Mao may panag-ingnan Gus mahal nga Birhen, taliwala nining tanan nga makapaukyab, mihilom siya ug namalandong. Leksyon kini alang kanato mga kaigsuonan, kanato nga naglisod sa pag-ampo kanunay, kanato nga para sa atong inadlaw nga kinabuhi kuli kaayo ang paghunong aron pagpamalandong. Leksyon kini alang kanato that we need to find time, and not just time, quality time and regular time to stop, to look, and to listen. Ni ana lamang paagiha makaigsuonan nato mabatyagan kung ato pa bang gitarong o gipahimuslan sa mabungahon nga paagi ang mga panalangin nga Dios nun. Wa ko moingon ha nga ang atong pag-ampo maoy makapausab sa hunahuna sa Ginoo. Ang atong pag-ampo maoy mas mupalapad sa iyang kaaghop towards us. No. Ang atong pagkamaampuon, ang atong pagkamapamalandungon, mao'y mag-andam kanato sa paghangop sa daghang grasya nga iyang giandam. Prayers will declutter our hearts, enabling us to provide more room for God in our lives. Mo na epekto sa pag-ampo sa atong kinabuhi. Mo na una, learning how to pray, how to silence ourselves and meditate on the things around us. Ikaduha nga angay natong katunon gikan sa mahal nga Birhen mao kini. Kung nakabantay mo makaigsuonan, nabay gibilin ang anghel nga blueprint, user's manual, roadmap sa pagtuman sa kabubuton sa Dios? Wala. Naalay pipila ka detalye nga gisiguro gyud sa Ginoo nga matuman. Pananglitan, kagyaw mo ngadto sa Ehipto. Jose ayaw kahadlok sa pagdawat kang Maria nga imuhang pangasaonon. O ikatulo unsa gani specific gyud nga di gyud buot ang Ginoo nga masipyat ang tao muna siya lagi mismo ni diktar. Hinganlan siya og
Jesus. Ayaw sa hinganling Jesper. Jesus yun. Na specific name nga gihatag ang Ginoo. Kana ra, all the rest, wala. All the rest, gitugyan sa Ginoo ngadto sa pamalandong ug obedience ni Maria ug ni Jose. Muna ikaduhang leksyon nga angay natong katunon makaigsuonan, dili magdiktar ang Ginoo nato. Unsay buhaton nato matag sitwasyon, matag issue sa ato ang kinabuhi. Dili magdiktar ang Ginoo. Ang iya nang gipasalig nato mao ni nga kung matinumanon ta kaniya, mamalandong ta magampo, ubanan ta niya kanunay sa pagdiskubre sa iyang kabubuton kanato. Hinumdum lang kong sugilanon may tungod sa usa ka bago kay pare makiigsuonan. Nanay man gid basta bagong pare asa gani assign. Mura sa gyud mga teacher in town bas public school. Wa may teacher nga bag-o lang hire butang ni Central School. Adto ginas mga hilit-hilit sumao sa ning pareha in town. Layo kayo yung assignment makaigsuonan. Awao gyud kayo. Nya weird pud ang mga tao dito gamay. Usa ka adlaw ni ana namunyag siya. Duha ka buok ang kandidato for baptism. Kasi pangalan ni Day. Ingon, cellphone pa der. So niyabag na may taon. Ano cellphone man eh? And combination mo gunas pangalan mo pa der. Celia o Punso. Sus ang pare gapugong na siyang kaugalingon makaigsunan. Ingon din siya, nyara hunaon sa nako na dayha kay kibabi amo na itong lugar. Way signal gani din he. Nihinganan yung cellphone yung anak. Nyara. Imo ha, sa pangalan ng bata sa charger pa der. Sus ningit-ngit ang pananaw sa pare makaigsuulan. Paduna gyud sapot. Ano na charger man puna. Combination yapon pa der. Charlene o Gervasio. Sus, masuko na ang tampare, makiigsunan, may gani ni burnout. O pag burnout, maingon, kanito bag na ginis Ginoo. Unya na lang ta magbunyag kay burnout man, hindi na magamit yung charger. Binuang nga istorya makiigsunan, pero nagpadayag nga, yes, naay mga sitwasyon sa itong kinabuhi, nga kung mahimo pa lang magpadiktar ta sa Ginoo, Lord, what must I do? What must I feel? How will I decide? But the Lord will not do for us what we have been empowered to do for ourselves. Just be obedient. Just be reflective. And the Holy Spirit will show you the way. Sama sa gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi ni Maria, Jose, ug sa batang Jesus. They were accompanied all the way. Makaigsuonan nining bag-ong tuig, mao kini pangayoon nato nga grasya nga makakat-on kita to cherish, value, and make the most of God's blessings through prayerful discernment, and second, through trusting obedience to the will of God. Mao ni atong pangayoon nga grasya. With the assurance nga God will always be Emmanuel for us. He is with us. Palihog alang sa dugang pamalandong, basahan ninyo og ampue Isaiah 41 verse 10. Atong bag-ohon karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo,
Ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, pangayoon nato sa atong Ginoong Hesus nga ibubo niya kanato sa sinugdanan niining tuiga ang kalinaw. Ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Prinsipe sa kalinaw, ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, dihang nagpakatawo ikaw, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, hiusaha pagbalik ang nagkabanging mga nasod, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw ug mag-ugmad sa ilang tingusbawan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, dasiga ang among mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw, aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod, sa ingon maghari ang kalinaw sa among kayutaan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, si Maria ang inahan sa Dios ug reyna sa kalinaw, manalipod unta kanamo sa iyang kupo, aron mabatunan namo ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalag, kalinaw diha sa among banay ug kalinaw sa among katilingban, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halanglong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, ang mga kalag sa among mga minahal nga mitaliwan na, ug sila nga nahikalimtan, makadayon na sa walay katapusang kalinaw diha sa imong gingharian, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Hesus, tabangi kami nga gamiton ang imong mga hatag sa pag-alagad. Pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, himua kaming mga instrumento sa imong kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Waton ka sa ginang sakripisyo, gikan sa imong mga pangkuhan, alang sa pagkain sa ngalan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan ug kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom namo sa pagkainahan sa Dios sa bulahang Birhen Maria ang among inahan. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tadang mga binuhat sa langit ug sa yuta nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimo mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pagtuaw. Santo, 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 Santos, Diyos ang kagahom, ang langit ug yuta sa imo Hosana, Hosana, Hosana sa Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawa sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabong midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Cristo
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ato hiusahon karon ang atong mga kasing-kasing ug hunahuna sa pagsangpit sa Dios ginamit ang pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait.
Mga minahal, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagdaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Sa makausapa ato iampo ang ato makaigsuunan nga nagmasakiton ug nabugatan sa mga palas-anon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuunan nga masakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, mga problema ug nagkalain-laing kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila Ginoo nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuunan sa ato ang pagpasidungog sa mga santos, foremost of whom ang mahal nga Birhen Maria, nagpasidungog kita sa Dios. Busa atong pasalamatan ang mahal nga inahan sa iyang panag-ingnan ug padayong pangaliya. Sa sinugdanan sa Ebanghelyo, kita giingnan nga ang mga magbalantay sa karnero midali pag-adto. Unya dayong tapos sa Ebanghelyo, kita giingnan nga ang mga magbalantay sa karnero mipauli. Makiigsuunan, hapit na matapos ang Christmas season. As early as now, suwayan na nato og himo sa toang psycho-emotional state ang transition from the happy, merry-making of Christmas season to the routine of ordinary life. The sooner we make the transition, the better for us. Natanawang mga magbalantay sa karnero, na malik yun sila. Human nila makita ang himaya sa Diyos. Wasa yun, dire na lang mi. Di na mi magbantay og karnero. Di na mi mabalik sa sibsibanan. Dire na mi. No. They returned home. Pero naay lahi. They returned home praising God. Mao ni mahitabo unta nato inig human ining tanan nga mga kalihukan ug mga kalingawan, we return to the ordinary humdrum of every day, but this time praising God. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you, take care, Happy New Year. Maglibay kitang tanan, lulong sa kalangitan, lipat na ang hinayan-dayan, sa kalipay na hilabihan. Maglibay kitang tanan, lulong sa kalangitan, lipat na ang hinayan-dayan, sa kalipay na hilabihan, sa kalipay na hilabihan. This live coverage of the Holy Mass
Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.